Alis, mali. Boleh salah aja deh. Og oyster sauce para tamis gamay. Sige, ready na nga tong kaha. Magluto na ta guys. We got fire baby. Inito na tong kaha. So ni aso na tong kaha no, initan ni siya. So first at magisal lang ta. Very simple running recipe. Oh, well, gamay lang. Isa na ta guys, so good. Nahon ako ang loya. Sunod ang onion. Gidag ko na ko slice ang onion guys. Pwede rin ninyo gagmayon ko. Nahan na kong dagko. Dayon, garlic na dayon. Bisal rin tanan. Iyon ini ha. Dili masunog ang garlic ko. Dato lang ipagawas ihang flavor. Manok, i-add na itong manok no. Kaya rin lutoon sa kinsa. Kayo lang po nato siya no. Okay, para dili mo sunog. So pwede ta dre mag-add o pepper no. Awa, nislang si. Add lang kong pepper dre nga part. At pindi ninyo. Kaya ako hilig mong kaog black pepper good. Kandaghan ang butang. Ito lang ni pahubsor gamay ang tubig sa timplan lain tag tapis. So, tira nga part, i-add lang ako sa ang nor sa para musuhop sa manok. Tabunan sa anak ko guys ha. Few moments later. So, bukal na siya pag-aya guys no. I-add na ko diri ang kamatis, sili pod, add na ko. Ganyan tagad. Okay lang. Buo na to balik guys.
Few moments later. Taog patis. Tansyahalan ninyong patis, no? Depende sa inyong giluto. Add na lang po na akong oyster sauce. Kayo na nato. Kaya halang-halang na siya. Ato lang sa gulan o sa kasili, guys, ha. Okay. Ilan ako kayo siya hangon pag-ayo. Okay. Ay, mga bata, mga on. So, ito na yung matuon. Sabuna sa nakugbalik. Kumot na kayo diri sa among kusinang gamay, no? So, balik lang ta after magpasubas sa gamay ang sabaw. Guys, nalimutan din ako kung nakoy tangad. Lami ko na siya tangad-tangad, no? Tangad. Yeah, sorry. Tinanong din ako tangad diri. Na, para manimaho siyang tangad gamay. Kumot maad na siyang flavor. So, yeah. I-add na po na to. Dali na lang sili. Bell pepper, no? Nya mag-add ko og pepper. Asin po, gamay lang akong asin isagol, no? Kaya daghan na tong patis atong kuan sagol ganina. Sig mo parat ya. Usa ta mo adjust lang ta kung nigtilaw na to. So kabantay mo ni uga na siya, no? Evaporate na gawang uban niyang. Nawahin ako lang akong tangad. Hindi tatagay kuan, pero sige lang mo. Tani pa bukalon ba balik. Kuha na nga niya iyang kuan. Kainit ba eh. Namhumot ganing tangad, oh. Few moments later. So guys, porte na niyang bukal, no? Ato ni tilawan. Adjust ta sa iyang timpla dire. Ngunit ng halang-halang ko na ay sabaw gamay. Iyahara ning duga. Yang duga. Pang tilawan sa guys. Pasok ng kutsara tres kilid. Ano eh? Ito ragid siya, natsambahan. Natsambahan ng timpla. Nanimaho na po saan eh? Nanimaho na ang tangad. So guys, luto na niya siya, no? Mag-add lang ko sa spring onion. Ako nang tinanom ang spring onion, Bisaya ni siya. Gagmay kayo. So pero lang ta ko to guys, no? So testingin ninyo yung recipe, no? Simple, halang-halang Tatay Upaw style. Ako ang style. Daghan man klase yan, ang uban gataan gani. Kami po diri usahay maggata man karon kayo. Lami magyon anira. Wala lang ako sa guli gata. So daghang salamat sa pagtan-aw guys, no? Please like and subscribe to my YouTube channel, Johnny Martilian. Daghang salamat. Oh, sa sunod na po. Peace.
Bye.